Hello everyone, good afternoon, Bisaya version. Ihain ako akong mga supporters o ay mo kalimot o subscribe sa akong YouTube channel. I-like sa akong video, basi ganahan mo na akong Bisaya version. Taga bukid man mi kang mauming maranong sa pagkaon nga lagot mon og mga utanon sa kamuti saging ug balanghoy imo na siyang lungagon imong tiyan masudlan. Ang mga utanon daro na mo sa karbon kalabasa, kalamugay o kalamansi alagbati, sikwa o okra balatong tamatis o dunapay luya o talong kaluoy intawon sa pobre nag-antos intawon nag-agwanta intaw paninda aron makakwarta naning kamot man ang tao aron lang makakaon nganong di man hatagan o panahon. Mga tipik lang sa puna-una nga nagpumiray. Kagabukid man mi kamaumig maranong sa pagkaon nga lagot mon og mga utanon sa kamuti kalbasa o gabi imo na siyang lungagon ang imong tiyan masudlan. Ang mga utanon daro na mo sa karbon kalabasa, kalamugay o kamansi alagbati, sikwa o okra balatong tamatis o dunapay luya o talong kaluoy intawon sa pobre nag-atos intahon mag-agwanta silag paninda aron makakwarta naning kamot man ang tao aron lang makakaon nganong di man hatagan og panahon kaluoy intawon sa pobre nag-antos lang intahon. Thank you po, Bisaya version.